Usa ka alternatibong atraksyon ang itukod sa LGU Maasim, Sarangani Province nga gilauman sa sitio Tampat, Barangay Tinunto. Gisugyot nga usa ka view deck ang itukod nga daplin ra sa highway aron dili mahasol ang mga turista o mga biyahedor nga makita ang Sarangani Bay. Sumala ni Hulong Benjamin Donato, ang Provincial Indigenous Peoples Mandatory Representative, sa may 12 ka dekada pa ang plano ug karon lang kini mahingpit. Ang itukod nga alternatibong tourist destination tawagon og Tampat View Deck kung asa gipasalamat sa mga tribo sa lugar kay gihatagan na kini og atensyon sa LGU. Makahatag sab kini og oportunidad sa lungsod sa natad sa ekonomiya. Kay dinhi na unya i-display ang mga produktong hinimo lang sa Maasim ug makahatag pa kini og trabaho sa komunidad. Sumala ni Vice Mayor Visitasyon Nambatak, ang orihinal nga plano sa view deck ana sa taas sa mga pangpang sa bukid itukod. Apan wala mahinayon kay adunay problema sa yuta. Ug karon mahinayon na gyud kini kay nanay pribadong individual ang nagdunar og yuta alang sa proyekto nga gigahinan og 1.5 million pesos gikan sa Development Fund. Niadtong Pebrero 24, gipahigayon na ang groundbreaking ceremony sa Tampat View Deck. Gitambungan ang seremonya sa mga opisyal sa lokal nga panggamahanan sa Maasim ug mga personahe nga gikan sa PNP Maasim. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.